Ako excited na may maminaw. Nga gani di mawa gani da na bingit sa aw kami na excuse me. Ito yung musa ato ko tayo muhim sini musimba ko sa kadlaw. Oy, kumpiyansa ka tin. Kasi day matay na yung Oy, tin. mata. Tin, kumpiyansa ka nga ma. Di na, bantay bata. Pastor. Kuan ra ba nagmapastor? Kuan ra ba nagapostol? Bitaw. Guys, good morning guys. Nag-backlay rami guys. Hindi siya mo nakita. Nasakit ang TV guys. Wala pang wala. Karang hinog. Nasa nakita ang golden berry. Para Pa. Tara di ah. Pupurihin ka, o Diyos. Kanang hilaw pa ni ma? Nara ah. Kari ma. Tata na. Malap ni ma. Aliana dia. Hi guys, good morning. Nade mi karon ni agi dari Colegio de Alicia. Kay nagbaklay rami. Gikan dai mi simbahan. Unja. bago magkuyatan ma. Lagi. Nagbaklay rami badang exercise. Naglusot dari sa kalsada, musakay nami. Sakay na tama. Mm. Tama tong sakdan ma. Musakay taga Balabal. Ya, Colegio de Alicia. Aday. Nagkuan rami nag-alay lakad. Bitaw. Si Aliana pa ning tudulog. Pabaklay, maanad. Manila may daging-dagingan kada buntag nga ni Agbio. Para Aliana. Jaday. Ginahan ba kas view day? Morning guys, naglakaw rami guys. Kay exercise man guys. Nagkanta, nag-music say ko kanya kadlawon guys. Kanta pang Ginoo guys. Very good. Nja, magbaklay naman ta. Okay ra kuno ni Dja. Day. Nana dari mo silhan day. Aga mo ding church nga gibalhinan. Nara dito to ah. Dapit. Nja. Mao na di giskilhang Aliana. Likod. Nagawas na mo dari kalsada na. Dari rami mo sakay. Naday mo iskilhan day. Dari mo iskilhan dia. Naragos iskilhang Aliana na. Dali. Minsan managingay si mong doktor. Nga ninyo magimong doktor nga. Dapat ipa-exercise ka. Sakto maglakaw ta. Di man pwede ngagladyo kadyo. Hindi, okay ra? Tagam? Hilak? Nagmusilhan day. Ilang Aliana na. Nadaghang kadyong mga kakahuyan na.
Kaning kahuyan na mo ni kuan tik. Tik may mong tawag ani. Sama? Tik. Sa una, mong hamig ngani nga kahoy, idang udlot. Among ikuan, among i-color sa among sahog. Na. Bakit siya nakailaan ni? Kanina kasi makarilit kani. Amon ning kuhaon kay puwa man ni. Na. Puwa ni siya, mainis na sa na. Kasi makarilit na mo ni among kuhaon na. Among ipapuwas among sahog. Tanong kamot ni mama day. Sa maon ni manitik. Comment ko no sa mga nakailain siya tawag nito din kahudya. Nidaghan na rin na daghan kaadyo. Sa maon ni. Maon ni tik. Ngani kapuwa. Wala. Hindi day, kamusta? Guys, nilakaw ko guys. Exercise na din. Nus ade ko ni mo balik ko uli papatunas kay ni. Ansa? Nus aka mo uli balik papatunas. Narira sa mo sakay naggawas. Kalian natas-tas pag nalakuan. Anja ang sakay dari magatang miog balaban. Ang gawas ani kay kuan sa librok. Shout ko na si Ja. Kisa mong shout out? Tita Yuning ma. Isa pa. Tita Lucy ma. Hi Tita Yuning. Ay, Tita Lucy. Tita Marilo. Hi Tita Marilo. Sige pa. Nana mo ning balik ta mo kanang Cebu Papa Ber. Nanuwa naman mo simbahan nga daan Papa Ber. Balik sila Cebu. Siyempre nga at mga anak ni Tita Marilo. Kasi mga anak ni Tita Marilo. Si Kuya Mikoy, si Kuya Matma. Shout out. Hi Kuya Mikoy, hi Kuya Matma, hi Kuya Alin. Hala, day daghang bunga day. Suda kay Diya Mama. Isa ka po din mo. Na guys na. Ano ko inaagian mga ingaling bunga. Saan siya? Kanina, daghang ka dyan ng kumbite na. Diba na? Masa kaya tawag dali. Daghang ka dyan bunga na. Ya. Kamot na po Ita kay tawag dari ma. Naghana na Kain. Yes, tawag ani. May daghan na Mabir. Ita po nang Jawag mapatay na si Jay nga ni ijahang ni bunga. Daghan. Kani si Ja. Comment ko na sa nakaila. Ani. Daghan na kado dari nang babit na. Comment ko na sa nakaila. Hansan ni siyang bunga ha. Wa mapisud. Ato ko nang abrihan. Hanggang kamot na puwa kay mo nagsatik. Among gabrihan. Mo na ijang sud. kay purma ma. Nga na. Mo na ijang sud gamay ra. Kapailag insan ni. Laghan. Tara. Maong baga kay mahugod cellphone. Ang iri. Purma. Daday. Nakasakay ta day, nga libre. Paggawas na mo sa kuan sa Asis. Nakasakay mi. Ano ko ka vlog. Oh. Ano? Pagmanang panglaba, nag-prepare na po kong lutuon para sa paniod to. Sa mga dini, ang lutuon. Tiil. Tiil.
Karon maghaling ko kay mamang gadyan day kinabuhis bukid. Wala pud mi nagpagas, nagamit sa may kahoy karon kay naanabitaw may tigpangahoy. Bitaw. Ganano pug kahoy kay aron kanang save. Ug kuan po kog munggo. Aning kuan kanang latanan munggo daan. Hey guys, good morning. So dali ako dari sa mong Malberihan. Nanapay dagang hinog di ah. Ano pong pangwaon kay kuan mga tagak ra lagi. Pasensya na mo sang kamot hugaw kay naghugas kong kaldero. Ngari mo dis probinsya. Na binagnatas kusina magpudyo. Kagahugaw dyan natong kamot na nilagang hinog na. Oh. Dala. Naghanag hinog man. Ay! Ay. Ay, nabada eskila ron. Naghanag hinog oh. Ya. Magkuhar kog dahon ni Aliana. Nagdigamo man ko. Nagkuang ko naglata kog munggo. Unja. Lagi ko dari dagan man pong hinog. Ay. Oh, dara ka. Papa ko kaligo. Naghan pa kong buhaton manangtang pa ko sa kurtina. Daragang kuha. Ako di ko kadyo ganahan ani pero malingaw ra jud ko manguha. Tanggal di ko sa mong kurtina kay ilan na ni ka buwan way tanggal. Ang lang sa tanggalin kay isda na paglain. Kuan ka ng kinanglan malikod ng kurtina kay hawa ka ng mga kurtina. Ako kay bog asar guban. Ano yung kurtina? Balik-balik ra jud. Ug makalugsong sa syudad. Kuan mapalitra og di gani plano na nga mo order ko sa online og mga kurtina. Ano lagi tong hipot na gaming ubang kurtina. Kaliatan na hagpang tanggal kaya malabay isa naman. Magluto ko og pata with munggo. Hindi dapat ang sagulan na kuan kanang ang dahon na dapat ibutang. Pwede po dog kanang dahon sa udlot sa sili. Pwede po dog kanang udlot sa palidya. Wa man may palidya. Kanirang udlot sa sili ang gikuha na. Kanimdum ko sa una katong nangamuhan pa ko. Palutuon pag ko og kuan. Kanang nay pata with munggo. Indang sagol po dahon po dog sili. Nay daghang sili di ah. Ang dahon. Udlot na jud dapat.
So guys, chika time. Ako bitaw guys, di jud ko ingod ganahan jud og karni. Inja kay request man ni nila nga magluto lagi ko no og pata. Inja ay ako jud mas ganahan pa kumukaon og mga ininunan isda. Pero mukaon po ko karni pero di jud labi na ngani nga sunod-sunod nga karni sudan. Murag kabuhigon ko. Inja di man yung paningig tambok kay kuan man ni kanang pata. Ha na lamang pong sagulan og kuan kanang munggo. Dapat kuan man tani sigangon. Inja si tatay kay di man ganahan og aslum. Kami di mag-adjust. Kaya ako mas ganahan man kog sinigang hinuon. Pero lagi kay si tatay di ganahag aslum. Mga ning hana lamang giinganing pagluto. Mahman, apa? Pas nanay. Adjud. Hi guys. Karon pa jud ko nakaligo. Story time. Ganina di ay pag human nagluto. Sakto jud human sa paniud to. Giandaran ko, kabuhi ko, madyo galing kay desplora mi ni abot. Diya sa tambal sa kabuhi. Grabe jud di masabot ang gibati o ko kay bog. Insay naka-trigger sa kuan. Ganina mong buntag, naginom kog kape, pero agang ginom nga kape, kuan ka nang nay tadtong kuan ba ko pistik. Inja kanunay naman kog inom nga na. Ganira man pud ko hala, kuyo lagi kay kadugad dyan nang inom og kopi stick. Ganiha pa mo ko ni batig. Ang lain na di masabot, mura kog nangurug hani ba to? Kabuhi ko. Mao nang kuan ako nagidahig darak. Karon pa ko naligo. Hapon na. Bao grabe jud. Inja padung po kumulakaw. Yan ako yung nagtuon. Inja salya na rin sa nadagdan kay kuan ka nang asa pang ibilin karon ra. Bitaw grabe jud. Nakaingon ko hala. Lisid jud dining magkaedad na ta kay gamayng bikil. Kuan naman kanang kabuhingon naman. Palabantag kuan. Kay wa pa mas nanay diha. Kuan na ron alas 4 na. Sigara kog luklok dato sa kwarto kay malagi ng grabe jud daghang kabuhi, di jud masabot. Ja. Basta bawo kinsay makarelate diha og andaras kabuhi. Bintaha naman pud.